Pagbalhin ngadto sa permanenteng pinuy-anan sa mga informal settler families ang giatubang karon nga dakong hagit sa administrasyon ni Acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga mahusab ang chairman sa Committee on Housing sa Konseho sa Siyudad sa Sugbo. Si Garcia nakigtagbo karong simanaha sa Chief Implementer sa Task Force Gubat sa Baha, retired Major General Melquiades Feliciano uban sa iya mga opisyal sud sa iya opisina. Nahimong hagit karon sa task force, apil na sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo kung asa papuya. Gisultihan ni Feliciano si Garcia nga mas pabor siya sa permanent housing project alang sa ISF inay sa temporary housing. Gibanabana nga dunay 8,000 ka mga informal settler families nga nagpuyo sud sa 3-meter easement sa 8 ka mga dagkong sapa dinhi sa siyudad sa Sugbo nga maong Estero di Parian, Lahog River, Butuanon River, Mahiga River, Guadalupe, Tagunol, Kinalumsan, ingon man ang Bulacau River. 8,000. Ha? 8,000. Sa kanilang 8,000. 8,000. The whole 8 rivers price na yun. 8,000. The whole 8 rivers. 8,000. 8,000. Asa? Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.